Guys, kung napansin mo, beta tester day ko. Join ko sa beta. Ayun. Ito, join ko. Takan kitag brown, no? Brown, terracotta. Terracotta. Kailangan na to. 4664 equals 8 18. Kulang natin 18 ka white. Tapos kaning brown. Tawagan na to ang terracotta. Ang red, orange. Tapos ang red. Tawagan po na to ng red. Tawagan na to ng red. Putang tag-chest dire. Okay. Para pag muanhita diri puhon. So, kung nausa kay puta ka nang nato dara di patag kailangan grason. Magaling ako. Okay, orange terracotta. Cambio. Yeah, I don't need that. Orange terracotta pila. Kailangan na itong orange terracotta gani. Limtanan, basta ng limtanan. Okay, orange terracotta. Okay. Sige. Kuha tag bisan pila. Dugay tagutungan og bread ng kanon. So, bread yun yung kanon, guys. Bread yun kan, Ay, ano man tong white? Mag-white sa tabi. Mag-white sa tabi. Kaya kulang pa to itong white. Kulang pa ba to itong white? Or naliban lang ko? Kato white to no, kato na yung kulang kong 18. Okay, white. May bawaan na naman pagpala ito sa chest. Kuan aning terracotta, mura mo kung naglaway. Yung color mo kung murag sa cake. Hinagki siya lang tawon. Oh. Mura siya square nga merang. Dapat karon alas 8 naglantaw kog sangre, pero ako galantaw. Kay gusto ko katong walay advertise. Naglantaw ako sa replay. Katong naka-premiere or sa ba. Taro yung pa-advertise ang premiere pero katong full episode na kit upload ra man na sila. Katong walay basta dili premiere kay kung dili premiere dili ko ang advertise ana. Ay, wait. Balik sa tabi. Tabahin ko kinumdum. Ilay kulang. Okay. Kabalik na the way. White. Duwagan. Duwagan. Dayon. Natawang sa nato ni me. Ibutang nato ni sa kuan. Ayan, yung obsidian. Ayan, yung obsidian. May kanipit. Butang nato. Butang nato na tere. Ay, kuan mo na. Important. Tapos, wala na, kanara. Ay, dili, akong pasabot pa. Dili, tere. Ako ning ibutang tere, Okay. Kaning brown terracotta, kaon na to ni. Kani, ibutang na to, kani.
Sa ba? Magbutang po ta diri mga weapon or mga useful nga mga tools. Kay para umuanhi ta diri, ka-survive ka ta. Okay, very good. Bilin po ay, dili ko daw bilin ani kay mubiyahe pa man ta pagbalik na to basig mapatay tag mga human beings, zombie beings. Busog. Okay. Kaniya ba panihapon. Manihapon na unta ko. Akong tiyan gusto kay manihapon kay gutom ko pero ako bitong ba dili ganahan mo kaon. Hindi gusto ko manambog paunsa ko manambog ani man sa Tisod mong kay ang sig noodles mong for kaba eh. Yung noodles murag makawalag kagutom, murag makawalag gana bitaw siya. Umbot siya na ng noodles. Anong inana na siya? Kasi inana yung effect sa kuha mo sa inyo ha. So, sige na tagwag tira ko taan ni hangtod na makapuno na to ang chest. So, kung naburingan na mo, pwede mo lang to live video. Lang tawad akong shorts nga. Ano? Katong, itabangan ko duha ka buok zombie. Una ato, 5 dito sila ka buok. Tapos, katong duha na ambot sila din. Makita niyo ito sa shorts sa hitabo. Na to siya 1.8k views. Thank you, Lord. Glory, all glory to you. Wala ko na-expect nga maabot o ginato kadaghan. Okay, wala na ko'y kuan. Wala na ko'y pickaxe. Hapit to eh. Takarag naong. Oh. Okay. May noon kabalik ko kay parang kaya nakalimot na pod ko. Ano ganito? Okay, brown, red. Tatawag mo ito obsidian eh. Terracotta, orange terracotta, then light gray, isang white, kulang pa ang white. Isang terracotta, kulang. Okay. Light gray, white, terracotta, brown, orange, o red. Paan na ito na tanan. Okay. Pero before na ito na, uy, nasa muka. Pero before na ito na makakuha, mag-craft sa tag, sa itong i-craft. Alamang pickaxe, muta na pa. Okay. Oh. Upat. Siguro na upat eh. Okay, sudlan pa na ito nagkuha ng uban slot. Dito ta sa kinatasan, oh. Layo lang. Dito na lang ta ka na yung red. Pero naman po dito yung red, oh. Sige, tirita. Tarantada man kay. Okay. Chocolate. Kani gina kong ganahan ng chocolate. Mura mag-lipstick ang pagka-red aning kuan. Tanawang adlaw, pitungod ng salop. Paso tag red. O nakakuha tag brown, nakakuha tag red para pata sila kadaghanon ba. Para mahuman kag kuha sa red, mahuman pa kuha sa brown, mahuman pa kuha sa puti. Na ba? Utok ba utok? Clumsy man kay ko eh. Tinuod ka na buhay, clumsy. Pati ko dari. Shalan. Ang bayhanan niya. O, diba nagkuha tayo chocolate kaniya? Kuha po tag cream. Nagkuha tayo lipstick.
Kaya hapon naman, or siyempre mga guys, kabalo pa ko may istorya, dili na. Munaog na ta. Okay. Di na pasulabi, guys. Ops, atagi. Tiri. Pagdali. Andang na ito na sword. Wala lang tao na itong panangga sa itong pagka-clumsy. Beonk. Brog. Permentihan na, mabuhay kag taas. Okay, yup. Ang agi sa creeper. Puro rabalas. Okay, sleeping. Okay, balik ito trabaho. Naidaghan. Ay, tanga to dere. Parang na-improvement. Na-improvement. Okay, then dere. Red. Hello, Red. You're so beautiful. Okay. Orange, brown. Upat. Kanito nga. Kani mga to nga. So, ito yung butang na rin. Bata. Sigdaghag. Kuandara. Buhata. Una ni mong giplano. Sigdaghag. Nakaya rasugan mo. Ay, nakuman. Okay. Kata dari. Kata dari. Di na matulay kung nara sa dool. Importante. Makompleto ni mo yung mga trabaho. Okay. Patayin tagwa. O, tanawa ba ang forma o? Sus. Murad siminto sa balay. Ay, nagipitimpalan. Tilan. Takabalo mo sunay. Murad siminto sa balay nga gipintalan. Tsada kaya. Makadungo sa akong record sa akong tingog na static, di ba? Wala mang ko headset, guys. Naguba akong headset, dili na siya mo charge siya mo. Katong pagpalit ani kay mura naman ko siya kanang usan ni. Pagpalit ito sa earbuds kay wala o. Tawagan na kagubaon na siya ka ng bot nga mali itong palit sa kumanghod mangod ako ipapalit kay dili ko gi-blame na ko siya ha akong nagkatagal ko information baka siya akong ipapalit kay bali mo regalo daw to niya sa kuha kay sa akong birthday mo belated gift niya nako ba kabalo mo sa akong manghod babae butan gwapa dancer bright then kuan panata na siya kwarta okay kuan kay siya oh my god na ender kuan kay siya kanang una siya ba ti unsay gusto niya paliton ti kay na ko'y kwarta ana baka nang hili kay siya maghatag-hatag sala lang siya kwarta pwede siya ganahan pangayuan kay example na mi hotdog sa una kanang hotdog nga pagkaon lami na kay nasa mga sudan mo pag mo kwartahan na kay mi hotdog sudan then mangayo mi or si kuya man siya ngayon biyan then di na mahatag ako manghod di siya mahatag siya kung nagbahi na pag ba righteous kayo righteous pero dili merciful okay then pero katong makakwarta na siya sa iyang popo live kay magkuha na siya 500 kay withdraw naman niya 500 mayroon na siya katatay-tay kasi gusto ni mong paliton tay gusto ko palit pantalon tay nana din mabilib lang ko sa kumanghod kay kung na siya kwarta di siya gusto nga siya ray malipay bitaw dili siya dalo pero dili siya ganahan mo hatag siya ang pangayuan inana ang kinaya ba gusto niya nga siya lang hatag lang siya pero ayaw siya pangayo nana siya. And I love my sister so much. She's my best friend. Gwapa kayong kumanghod. Makakita lang ko sa kumanghod. She's so beautiful. Na siya'y panit. Yan bitang panit. Olive skin. Golden tan. Basta. She's beautiful. Then side medyo rich siya sa kuwan.
sa drum and lyre choir. I-majorit unta siya pero wala niya gidawat kay ang majorit man god magkuan man ang majorit kanang magpaka-liberated, di ba? Kanang mga dili bitaw conservative ka mga dance moves sa ganun kay mana siyang ate yung ate conservative ka ayer umot lang tingali sa pagod ako sa mong ginikanan kaya akong papa kay ang respeto sa kaugalingon gyud na iyahang gina tudlo sa mua respeto sa kaugalingon okay mukuan mo ta chocolate ug red si museka na tiya ang kadakan sa red kita magitra kay mahagbong tag sayo pas pagdagan day sa man pagdagan na so pagdagan na jogging tara layo aman ang village diba kayo Terracotta jud ang kuan pustahan na ano man to tara ano man tong ender nahadlok sa kuwang ender charis nahadlok ang ender sa kuwa kumuno nawala ay red kupahan yung red mo kang lipstick ibig kini mo sa nina ba no ang color po dili ang Terracotta mahimo na sa nina ang Terracotta inani ang color kay cause sa nina mo bay even sa mga lalaki anang round shirt round neck na shirt tapos or polo shirt I mean dikwilyo ba dili polo shirt polo kung polo shirt basta nga color para sa ko lain kung ang musuot kay dili niwang kanang maskulado mas maginanila ilang taon pero kung niwang siya anang sa bata anas mga bata batan na ngayon kay mga bata inato nga color pero in ani nga color din maskulado ang gasuot tapos polo shirt diyan ako ipadayon akong istorya kaya basig ma-cancel ta okay kamo na sabot ugma parang pangpanog mo ang dagan sa event ka ng peaceful wala na ko pick up peaceful ang nindot langot pwede ka mo ton ako ka mo ton dili okay mintag ugma walay wala bitaw maka-overwhelm nga panghitabo kanang chill lang ba kalma lang kanang dili sobraan kalipay dili sobraan ka guol dili sobraan ka stress dili sobraan ka excited kanang neutral ba peaceful muna pinakaganan ako nga nakaganan ko nga state hindi na siya nga feeling kung naka-experience na mo na makasabot yun mo anong nindot na siyang feeling as in I love it okay light gray na po ang adlaw napapit ang adlaw okay pasalop ng adlaw mga itong buhaton na lang kay ano lang ta mangahoy pas dagan mads so makadagan ngahoy ta naghanag-lama pero ay tagiya kung hiktan ako ng lama kuy-kuy to sa kuha ko nga ni saddle
Umbot lang. Ano naman naman yung kabaw doon sa suwa. Nandol mo ka na ko baw. Bon. Hello, Lama. Ba't yun takalama sa imo mag-contribute sa kuha ko ba't yun taka. Okay, mag-craft na ta. Tididit. Naka-craft na tag. Kami na nubra naman sad ni. Yun na. Kalimutan. Okay. Okay. Siyempre matulog na ta.